face mask usa na sa nahimong panginahanglan karon ani usa ka patahian sa Lapu-lapu City nga mitahi og fashionable face mask samtang nagtabang sa Kababayen-an sa ilang lugar aron makapanginabuhi alang sa ilang pamilya ning panahon sa pandemya. Ang report ni Femery Dumabo. Kung buot mo nga fashionable gihapon tan-awon, bisan kung nagsunod sa health protocol aron paglikay nga mataptan sa coronavirus disease. Sama sa pagsulob og face mask, kini ang para kanimo. Niyay mga opunganon nga nanahi og naghimog lain-laing disenyo sa face mask nga nagpromote og women empowerment. Samtang nagtabang usab sa mga inahan og isuong babae nga nawad-an og panginabuhian panahon sa pandemya. Before pa yun na, way back 2015, our vision is all about women empowerment. It's all about empowering women by helping other women rise up. Adunay daay tahianan alang sa sportswear si Kunsod nga apektado usab sa COVID-19. Apan sa dihang nagsugod na sila og tahi og mga fashionable face mask, gikan sa 38 lang ka mga trabahante nga natabangan. Karon dul-an na sa usa ka gatos. Hinunadun na sila'y pipila ka mga lalaking kawani usab. Sa pagkakaron, mi-export na sila sa maong mga face mask. Hinimo sa neoprene material o gadunay bulsa alang sa filter ang maong mga washable face mask. Naka-full personal protective equipment ang mga kawani pagsunod sa maximum health protocol samtang nanahi. Bahala nagbili kaayo dako ang profit basta dili lang ta magsira. Now is not the time to talk about profits, karon is the time to talk about or our focus is more on survival. Niyay tambag ni Kunson sa ubang nagtinguha nga magnegosyo samtang nagtabang sa kadaghanan. Problem ang guni. So if problem nagi solution. So kita as entrepreneurs, if ginahan ta makita, it's not just about money. It's solving a problem. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.